Dobling igo, nakatabang pa sa mga naglisod nga mga mag-uuma, naggamit usab ang ilang mga abot o produkto sa ubang mga tao. Kini ang gihimo sa mga sakop sa Police Regional Office 7 nga maoy namalit sa mga utanon ug mga lagutmon gikan sa lungsod sa Dalaget nga ilang gidisplay sa pantry nga gitawag nila og barangayanihan. Ang ilang gibutang at tubangan sa PRO7 headquarters naglakip sa mga pichay, repolyo, sibuyas, sili o bugas samad sa sagad sa mga milinya kanila sa anaa magpuyo sa mga asiras o ang uban mamasurahay. Sa mga kaibigan namin na mga Cebuano, ito po yung aming konting tulong sa inyo and sana mapapasaya namin kayo sa aming barangayanihan. Maayo mayong himo sa mga pulis. Daghang salamat. Dako kami salamat sir sa nag-sponsor ani sir.